O sige, mao ni ang pagtangtang sa daotang espiritu yung hong nako ni ma'am ha. Okay, mao ni instruction ma'am. Okay, very good. Lingkod lang ma'am. O sige. Patuyok ko na to ma'am. Igituyok-tuyok ang kayo ma'am. Og mo kiay-kiay sa kadiyot ma'am. Kiay sa ma'am ha. Kaya mawagtang espiritu ma'am kadiyot sa ma'am. Lingkod lang ma'am. Uy, asa man ka ma'am? Lingkod lang. Lingkod niya bilang imuhang giti. Okay? O sige, ato ipatuyok-tuyok ang kayo ma'am. Og ni akaron. Og mawagtang gining mga daotang espiritu sa pagkiay ma'am. Kini. Okay, akong gikiay na ko ma'am aron mawa gyud ma'am. Alright, wagtang na ma'am sa imong umam atong patuyukan sa kayo ma'am ug ang imong giti ma'am. Okay ma'am, ang giti atong patuyukan ma'am aron mawa din ang daotang espiritu ma'am. Kiay diha ma'am, kiata ni mo ma'am. O sige ma'am, barog na ma'am kay aron ato na ning ma-finalize ma'am ang imuhang daotang espiritu ma'am. Og ningon ni, oy ma'am, mura man kag halwan ma'am nga nigakos na ako ma'am. Ni kiay masad ka ma'am. Oy, naunsa man ka ma'am? Uy, naunsa man ni espiritu aning ma'am? Oy,